Si kinsa man ang nagapahayag sa damgo sa hari ug sa kahulugan niini. Atong basahon ang tubag sa Biblia nga nag-ingon, unya ang tinago gipadayag kang Daniel, pinaagi sa usa ka panan-awon sa kagabhion. Unya gidayeg ni Daniel ang Dios sa langit. Gipadayag sa Dios ngadto kang Daniel ang damgo ni Hari Nabucodonosor. Si Daniel usa ka batan-on nga tawo. Siya may kahigayunan sa pagsaksi sa matuod nga Dios. Ang Dios nagpakita ni Daniel sa panan-awon nga sama sa panan-awon sa hari. Sa pila ka mga gatusan ka tuig, usa niini ang Dios nagtudlo sa mga Ehiptohanon nga prinsipe pinaagi sa baba ni Jose, ang bata nga dili magulang ni Daniel. Basaha ang Salmo 105 bersikulo 17 ngadto sa 22. Ug samtang si Daniel nagatindog atubangan sa hari ug sa iyang mga magtutudlo, ang pulong ni David natuman nga nahisulat diha sa Salmo 119 bersikulo 98 ngadto sa usa ka gatos. Ug gipahibalo ni Daniel ang hari sa usa ka matuod nga Dios sa langit nga maoy mopadayag sa mga tinago. Ug ang Dios nagpahibalo kang hari Nabucodonosor sa mga butang manghitabo sa ulahing mga adlaw.